Makaon siguro ng spark plug kay nalipay si tab. Ayes ba? Ayo be, naka na be oh. Yan si Bibi. Ayo labot kay mahagbong. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. February 27 ron guys. Unsa guys. Sunday maron. Unsa gikan ko yung simba. Uli na ko di ako ari sa mong likod guys. Kay manggunting ko sagbot. Kay dili man ni hinuon amua kaning lugar aning likod. Pero di ko man gud mo angay nga. Daghan ka sa sagbot guys. Tag-as sa tanan guys. Oh na guys oh. Mga sagbot na una nga akong hinluan guys ang guntingan. Ganay ako ang tanom guys o nga lugbati. Na guys oh, diya karon guys. Magsugod ako gunting guys ha. Hi guys. Magsugod ako gunting guys kay kinatagasa nagsagbot kay sige ba dya uwan. Kadaw. Dali na be. Ba? Tara dali ari. Na gunting o tabi diha kay dita ka makita ana. Ha. Gunting ni Hello guys. sa Welcome to my muang vlog. likod. Ay, I'm not pink. Mason. Tag-asang sagbot ang muang likod guys. Uy, bakit Sakto na taghas. Ani. Talabiyan. Tabi be ayaw be. Apoy mga bata guys, samok-samok na po. Easy. Namuwang ra ko gunting guys ito sa simbahan. Ako ni gamita ito guys, bagunggi. Kuan. Bagunggi. Kabaid. Ayo. Tagbot. Uyan niya taghas guys. Uy, ayaw nag-usam mo ng saging. Ayaw, tumbagan ninyo ko. Kasaban mo ko. Uy. Uy, si Isi naka... Oh, ito na di ay. Sa kong anak guys, hindi kayo pag nubra ako rin makaon, gipalit. Tuwahing. Suod ko sa mga. Oh. Na dito to ah. Ito'y basurahan. Mingaw na ko gunting-gunting ang sagbot guys. Hindi ba, hindi dalim yung magunting ang sagbot guys. Sakit yung braso. Nabong kay nandong pagamay diri sa likod guys. Maga-gunting ko. Sagbot kayo. Ito ganahan guys. Sagbot isang dili pa ang lugar. Para mo ang lugar ba?
Uy, asa si Ise? Ito dito? Na si Ise ito ko? Uy, ayaw, sumbag-sumbagan na ninyo ng saging. Sabaan sumuan na. Amunga, pabaya na. Bibe, unaog ka, diri, be? Unaog to siya. Masamad ka, be, ha? Sus. Hali, bibe. Hali, be. Wala na naisod, be. Labay na nato. Wala na naisod. Dali, ari. Dali. Wala na, oy. Hugaw naman na at magunaw ra pa unya, ha? Hinlo na gamay, guys. Okay. Hadlo kay dong aring likod, guys. Ang sagbot, tag-as. Yan ito ko yung mga sagbot ng mga plastic, guys. Ipang takok na ako kay isudog ka ng kuan, trash bag. Kay haron mahipos kay labay sa basuriro ni Kamartis kukon. Kay kada Martis o Ribis o sa badubiri amo guys. May basuriro mo agi. Nay adlaw nga tingkulikta sa may basura. Para man si Isay balik adto. Magkaway lagi ba? Tiwa na yamo. Dali abot lagi. Dali abot. Ya to lagi. Wala na yamo. Uy, Jiko, bayo kakatkat na ang taon ko. Ano mang kabe? Sikma. Susundi away guys. O pagkaon ko no guys. Mga bata. Nagihila. Hoy, mga tunog kalimo diha. Ato ila idel gang ba? Ano dali be? Asa man kari ka nako? Oh, dali ari kay nasi. Tanawa sila kay Jacob, nasi lagi pangita. Dali, ayo ka dool, ayo ka adto nila ha. Ari lang talikod ha. Ari ta diri. Oh, ari ka diri oh, lingkod ka. Ani ka ni sit down. Sit down ka na. Na. Di akong bibig, sit down. Guys, di ako baby guys. Oh, sit down pa guys kay gahilak ikan guys. Yung hilak. Loy. Tanawa be, nahinlo na be. Wow, nahinlo na glikod ni atong abibi. Hinlo na. Hinlo na. Hinlo na. Hinlo na. Nakulakaw na sa bibi ani.
Makaon siguro ng spark plug kay nalipay si tab. Ayes ba? Ayo be, naka na be oh. Yan si Bibi. Ayo labot kay mahagbong. Nuno be. Ayo be. Mahagbong be. Gara man na siya. Uy. Ayo diha. Taw ka sila nga yan Jacob kaw si ako ambing. Kaw. Asa raman to sila be? Hello na guys. Hello nami guys. Hello ang likod sa bahay ni Bibi. Uy, dili ha. Diri ari rata dali. Pag kuana nang imuhang drive van. Imuhang sakyanan. Dara si Isiare. Galingkod-lingkod. Tanaw sa yang mama nagunting. Hinlo na be. Tawa be, hinlo na. Kami na niya. Sabay tambayan. Oh, pangana. Na si mama na be. Nakita niya be. Be. Di, masama ka ng kutilyo, be. Isi. Ayo. Amor, awa dia. Amoy. Amoy yung truck mo, eh. Ayun basta. Amo si Alex, eh. Alex, be. Na Alex na, be. Wala si Alex, ah. Yan isa man ang be. Ano isa man eh. Walang sab. Naog. Dali. Ayo dala nang kuan sa cellphone ni mama kay maguba. Sige kang saka balik. Uy, dili ka magbalik unta.
Duha na ba ka? Duha na mo, duha ka. Ayaw, Pi. Hawa na pe, hindi na imo ha. Ayaw, labot. Dili labot, se. Ise. Oy, ise. Ta, bibi ay. Nilabot siya ako ang anak, guys. Kani ba siya, guys, no? Kay tamhan eh. Surong pang gapo ni guys. Surong niya. Tayong nako. Uy, labay ng dahon. Lisi, gara. Ikaw yan, bayong. Bayong. Uy, akuha ng bagoy. Radyo, labutan na ise. Siya sa kakuha ko na ng cellphone, se. Ise. Manghipos tayo ko sa mga plastic, guys, nga akong gitapok. So, dako aling trash bag. Maka, guys. Manghipos ako, guys. Muna yung busong, guys. Labay ni siya kasi dito. Masamad lagi ka ba? Ning bataan ni putlan ko din na. Oo, sagbot na. Dili labot. Dili ra, ayo labot lagi. Hadas. Hi guys. Bi butang-butang. Hi guys lagi. Dili labdan. Hadas. Dag. Hadas. Pa. Masamad lagi kasi. Di ka sabot. Dili di ka matunog ka. Ise. Nabala ka diha oy, pakon kag has diha oy. Pakon kag has. Ise dila siya pakon has. Hadas. Dag. Nilabdan. Sa mukhang kayong anak guys. Hindi pang hilabot sa cellphone. Guys, yung sabot. Pauban pa yung sa audit. Hindi. Kasi pala yung mo guys. Kaya lang tayo. Tubig maglalag ang labay. Mga basura guys. Kami ako ang kalaki guys. Kung nakasabay, nagpangindi.
Alugbati. Na siya. Siya na po ko'y kamatis ug ampalaya diha. So kamatis to kamatis yan to apo dito guys. Kamatis guys. Ano siya guys. Ano siya guys. Ang ginluan. Iya, down ato sa ubos. Ayaw anak pagkaon.